Mayor Junard Ahong Chan makigalayon sa Chinese community sa Lapu-lapu City aron magkuha ang habig sa pasyente sa nagpaila'ng doktor nga nasikop sa NBI 7. Si Luan Mirondina sa report. Gikatahong may pasyente ang nagpaila'ng doktor nga Chinese national nga nasikop sa NBI 7 niadtong Biyernes. Human kini pasanginling na maligya o mga Chinese medicines nga dili aprobado sa Food and Drug Administration kun FDA. Ang naaswing pasyente kinsa usa-usab ka Chinese national ang buot masubay ni Mayor Junard Ahong Chan. Pinaagi sa abag sa Chinese community aron makuha ang dugang kasayuran sa operasyon sa nagpaila'ng doktor. Doon na may mga pasyente sad nga na-involved niini nga which is naapa diri sa ato ang syudad, no? Kung pwede na to makuhaan og reaksyon. Matod sa mayor, dili kini ang unang higayon nga may Chinese national nga nasikop tungod sa susamang salaod. Sa Lapu-lapu City, nahimutang ang bagang populasyon sa mga Chinese nationals tungod usab sa presensya sa mga pogo workers. Because of the community of the Chinese na they cannot speak English, unya ang ilang medicine nga di magid malikayan, masakit magid ang tao nga ilang nagamit mo nga katong medisina nga ilang naandan dito sa ilang nasod. So ang ato lang susihon na to o kining medisina nga ilang gidadiri aprobado ba sa ato ang BFAD. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.